Ay mga higala, kumusta naman mo diha? Ug karon mga higala na ako diri sa gawas kay mag-shovel na pud ko karon sa driveway kay ang nag-snowman good kagabi nya karon wala pa na melting ang driveway, nagulat ko ma-melt, wala pa man na melt, so shovel na lang na ako mga higala. Palaho na lang na ako kay mo himo magud siyang ice, so delikado og maglakaw-lakaw ya dandog madakil na niya. Nanay adlaw karong adlaw unya lawang snow na melt na diri, pero dito sa amo ang front yard wala pa kay naman gud siya shed dito sa tanawa mga higala ang mountain. Yan ang bukid ng yuta mga higala, yan lamig dito mga higala. So adto na ta mga higala, mag-shovel na ta. Ito na ko sa driveway mga higala para mag-shovel na ako kay hapon na lang, parang 3 o'clock ng mga higala. Sige, so ako ipakita ninyo mga higala ang snow diri sa front. Oh, mayroon bata doon. Oh. Mayroong tao doon. I got your shovel the driveway. Tadi mo shovel ko may driveway na ikaw ba't na akong shovel. Oh my goodness. Thank you, neighbor. May shovel. Oh my. Going to shovel and then the shovel mga higala. My God. How to see this? Thank you. Oh my goodness, mga higala, shovel to my neighbor. Oh my God, guys, i-plow to my neighbors guys. Wala ako naka-shovel dahil pinaplower na. Thank you neighbors, hindi ko alam na magpa-flower siya, and then ngayon pag madto na ta ko mag-shovel guys, saon na may nag-flower sa amo ang backyard. So thank you kayo neighbors sa inyong kayo, thank you. So ito, dito na lang ako guys. Yan, pakita ko sa inyo ang garden ko guys. Yan, yun, nalibo na diya guys. Oh, lisod kayo pag una, gahi kayo. Yan ang aming bakuran. Medyo potik dito. Mag-start na unta ko guys. Unsaon man na may neighbors nag-flower sa amo ang snow. Yan, tapos na, wala nang ingay. Tapos na siya, so thank you. So maraming salamat kayo neighbors. Yun ang bahay ang nag-flower sa aming front yard guys. Yan ang bahay nila. Kasagaran sila mag-flower sa amo ang yard guys. Kapila na nga mga business na ilang ibuhat guys. So thank you so much neighbor. Bakuran guys. Yan.
Yan oh. Grabe ang lamig dito guys. Ito oh. Yan. Ang view. Doon. Yan. Nice. Nanago pa ko ganina guys. Parang di ko makita. Paingon na ako mo siya. Saon man nga na naman nag-flower sa amo ang tugkaran guys. So maraming salamat sa inyo sa pag linis sa aming front yard. Okay, that's it for now guys. Okay guys, tingnan natin guys. Ito ang flower nila guys. Ayan. Tapos na. Ayan guys. Ayan. Linis na oh. Ayan. Ayan. Hindi ako nakashampoo guys. Ayan. Ang linis na guys. So thank you so much neighbors. Ayan. Okay, that's it guys. Okay guys, that's it. That's it guys. It's done. Yes, it's done. I said that thank you. Here's RJ. Okay. It's done. Flower RJ. Look like they go out. They go out the family and then they just flower there. Yep.